Kumusta mga kaigalang Bisaya? Kanadyang Bisaya na po ni. Ari na po ta sa Peterborough Liplak. Ari na po kung pakita ninyo sa mga lugar o talanahon nga wa dira sa Pilipinas nga naidaghan diri sa maning Liplak o Laks. Mao kuno ni pinakataas nga Laks sa tibuok kalibutan. Gagmay lang ni siya, mga yachts ray mangagi pambot. Di pareha sa Panama Canal nga mga dagko mga hagi dito sa Suez Canal sa Middle East. Dire mga gagmay ra nga yachts kasagaran. So tara na, pakiton ta mo dire sa mga locks o kanal sa Canada. Niatos Peterborough. Okay, kana na. Kini sa kong loyo mo ni ang pinakataas nga Liplak sa tibuok kalibutan. Gikan dito sa ibabaw ang mga yachts, ikanaog, nasubos. Yang madagan na sila dayon diri. Dong adto. Adto na po sa laing locks. O mutabog na po sila laing sapa. Kanal ni siya man-made. Ang tanang kong sapa diri sa Canada, ilang gi sumpayan, gi kanalan para magkatakdo. So mo na nga pwede na ka mag yachts, dalag yachts, magbiyahe sa nagkalain-laing probinsya diri sa Canada. Tungod ning ilang nasa dagang locks. Sama na. Area na ang padong subos. So nanay mga yachts nga sakay ana ron. Naog na. Musaka taron dito sa babaw, pakiton ta mo sa ibabaw pod. Unsay dagway dito. Yariya na ang yachts. Mudaga na sila diri. Ato padung. Selain nga sapa na pod tabok. Upat ka yachts, upat ka kayak. Area na area. Sa bukoy laing tagalaing planeta po sila. Dili ni sila mga kanadyan, mga turis. Bago mo na puyo siguro diri. Mana gawas sila gawas. Gawas sila. Gawas ako mga yachts. Another time, my friend. Good to see you. Nice to meet you, Dan. Okay. Gawas sila. Sa labi. You let him drive the boat? All righty, there you go. Kani saka na sa ni dito, isaka na sa nila sa taas. Saka na po na dito sa babaw.
So mao po niyang palibot diri sa ani nga liplax. Kana siya isakan naman na dito sa babaw. Bungtod. Barko sa katkat sa bungtod. Tinuod ginaya sa una. Barko katkat sa bungtod. Saka na. Mas, ibaba na. Ato ba itong bagton dito? Tanahan sa magrisilahom. Dulaan na to ni. Упивайся прям просто. Dula akong jack. Ora, Наверное, для перевес. Скорее всего, может, dako kong jack. этих кораблей. Ну да, может там банк. То есть просто за счет воды, веса воды. Офигеть. Oh, lahom. Ano rin, magawas. Atong sa babaw. So, nagbuhat na lang tanga ablihan ng lax para makita po ninyo yung daganan niya. Ganiya pa kong hinuwat o pa magyod ablihi nawala sa kusubos basta ka na siya gikan niya ablihan na diya daganan diri yan to. Basing na niod to pa mga crew. Alaon na naman. Sige, at haritas laing lokasyon. So, ganyan itong padulngan. Muna yung lock 20. Dito padung, dito dapit. Katosonahan beach na dito sa Bibermead. Kani yachts nagpadong sa kani diha. Ato na ron tanaw na giton sa Mudir Pita. Muna sa Little Lake, Tiris Peterborough, Ontario, Canada. Dia ang downtown naan kana na building. Ato rin tanawon Musaka musod na ang yachts diri sira rin ang lock bubuan lang tubig saka rin ang yachts adto na pala itong laing lock nito gawas.
Ila nang gisira ang lock. Sakao ng tubig. Saka po ng yachts. Ano yan, magawas na diri. Ato na padong dito sa atong gigikanan ganiha. Kung taas kayo nga liplak tubig, mabutang ay uga. Ay rin, nabilihan na nila. Sakan ng tubig. Saka pala sa tubig. Yan ang lock. Manual. Diba sila book. Speakers po. Manual na pag-abli. Tuyok. Abli na. Libre naman tubig. Abli na. So magawas na rin siya. Sige, pagtuyo ka mo sa. Daot, gawas na. Yachts. Padong na po na dito sa locks nga taas. Tulay ganiha. Ang katong tulay ganiha. Diabli na sag. Kaya mo gawas po na siya. So gituyok ang tulay. Balik sa ang tulay og taplo. May revolving bridge. May mga sakyanan din naghuwat na. Mulabang. Tuwa po dito sa Atbang. So ay nagbike. Okay. So sa atong mga kaigalaang Bisaya sa tibok libutan ug sa Bisaya sa Mindanao, mao lang sa kato atong ikapakita kaninyo pasundaya karon higayuna. Kini yung alagad si Manadyang Bisaya. Nagpasalamat sa kaninyo nga nag-awhag sa pag-support sa akong channel. So, subscribe, like and share unta. Aron daghan akong subscriber o ganahan patang musuroy o papakita kaninyo sa mga manindot nga talanawon diri sa Canada. Daghang kayong salamat, palihog pag-subscribe na.